Mga panibay sa Lower Matumbo, Barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu, gisanapan sa tubig bisan kun uwan tungod sa nasiradaan nga agianan sa tubig. Alang sa balitang barangay, adunay live update exclusive si Luan Mirondina. May taon-taon ng suliran sa mga mulupyo sa Lower Matumbo, Barangay Pusok ang tubig uwan nga way hubas-hubas human masirhi sa gitukod nga subdivision ang agianan sa ilang tubig. Daw mamahit ang kainit sa adlaw nga nasinati karong adlaw apan way hubas-hubas ang tubig nga misanap sa mga kabalayan dinhi sa Lower Matumbo, Barangay Pusok. Tungod kay taud-taud nang napundo ang tubig, gilumutan na kini o gipangitlugan na sa mga lamok nga delikado kaayo sa sakit nga dengue o leptospirosis. Ang 8 anyos nga si Casey Faith Buntilaw niadtong miaging Miyerkules lang nakagawa sa tambalanan tungod sa dengue. Kani ilantan ako sa Paris bagorap sa naayo sila nat. Matod ni Renaldo Haka, mulupyo sa dapit, mag-usa ka buwan na nila kining giantos, human hingpit nga nasirhan sa gitukod nga subdivision ang agianan sa ilang tubig. Kun muuwan, mas mugrabe ang ilang suliran kay mosulod na sa kabalayan ang tubig baha. Tungod kay nasudlan na og tubig kining usa sa mga panimay dinhi, naghimo sila niining improvised nga footpath kini mga anapog nga sinod og sako aron aduna sila'y kalatayan pasulod og pagawas sa ilang panimay. Kung magkusog ang uwan, lapo diri kita. Nga manakkan sa nang baligid, wag ikapaingnan. Hasta dito ipiktado tanan murag ginigdagat diri. Si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan misaad nga mopatunga ang dakbayan aron masolusyonan ang problema. I have a schedule with General Felix, Simon Felix, para sa pag-istorya na muhangyo ta nga ang rainwater gikan sa Lower Matumbo pwedeng moagi sa drainage sa Philippine Air Force. Good news alang sa mga mulupyo diha sa Lower Matumbo, Barangay Pusok tungod kay karon lang yung hapon mihimo gilayon og aksyon ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa FB page no sa Lapu-Lapu City Government. Makita nga karong hapon nagpadagi gilayon sila og declogger machine o gipasuyupan gilayon ang dapit. Although this is just a temporary solution lang babno sa maong suliran, apan maayo na kaayo kini alang sa mga mulupyo diha nga nag-antos sa maong suliran sulod na sa pipila ka buwan. Apan lagi misaad ang mayor nga pangitaan nila kini og long-term solution pinaagi sa pagpakiginabi sa kadagkuan sa Philippine Air Force aron didto ipaagi ang kini nga tubig nga mapundo diha o bakaha adto sila niadtong subdivision, makigstorya sila sa kadagkuan usab sa Homeowners Association. Ug so far Bob mo kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob. thank you so much, May, sa imong live report.